sa number 1. Among representative kaniran duha. Tawagan ang number. Tingnan ang pangalan. Number 1. Go, number 1. Dili ra. Oo, kinahanglan mo liko guro. Simple kayo na may gatugan. So kinahanglan mo liko. Dili ra. Dili ra mo liko. Diretso na, dali na. Straight. Dili ra straight lagi. Okay. Okay na mi, daog na mi. Kaya game. Ang mo may gatudlo. Karon dai. Diretso. Baki. Tikang na lang. La. Diretso. Oh, diretso. Sige, continue ra daw. Oh, patayo ko niya. Toyo kaduha. Diretso. Sangit, sinilas. Oh. Diretso, Nil. Dali, Nil. Diretso. Harap sa kaliwa. Si ambak. Ano ambak niya? To. Ang naabot naman kaniya. Kana abot na. Dia naman kanidunggo. Straight. Ambak ito swimming pool. Si ambak. Op. Sige ambak swimming pool.
Si Karen ang katudlo. Na. Ambak, sige, ambak. Ah! Pato ba nga siya dire? Ambak. Mahiwi jud ay sa. Ah! Dagan kay mo tudlo man. Tenso. Puro daog.